Dito mi sa bukid guys, kay wala man to na dayon kagahapon ang kuan admong kuanon karon. Wa nay manok-manok kuno ingon ang manambalay. Manok na ihaw naman. Katong sutas na square, Ha? may bili. Oray na bilin. Ay sa kasi dito uno. Hawiri ang basyo aman. Marami na. Ya, uwan ra ba danlog ayo. Oh, baklay. Oh. Danlog kayo kay gaulan. Ang ulan nagmurag nagpuntaga ang ulan gabi. Among barong karon kay para ma. So yan, kumani ang kuan say-say. Isod na paninglan pa ta. Nagbaklay mi guys, nya ni apod si Manang kay motugbong man ni siya mag-upload. Na akong gignan si Riri lahusi lang sa si Manang Bintukaw. Kay para inighatod niya ni Ilin. Inighatod ni Riri ni Ilin, hinahinay mi baklay dito na dahil mitabuon sa nasiminto. Kay dali raman po na ang pagkuan niya, ritual niya. Kay grabe ka danlog ang dalan kung magsakay mi na. Ambot na lang. Mga pasuan gid. Mga pasuan gid ang imbis kay gikurikong pa ning paa na mapasuan pa na wa na gidaog-daog gid sa kaplaran. Cyril nagbitbit sa Royal kay Royal ang gipakuan ni kuan Ilin. Royal na lang daw itlog kay manok na ihaw naman kagahapon. Na wa na milain manok kay maura gid to nga kulor nga kuan kay naa man say kulor sa manok nga kuanon. Na imbes 5 to kabuk itlog ipadugangan na lang duha. Kay amre magyapon na siya manok itlog. Managikan ang manok diba sa itlog. Di na ihawan sa manok. Dili kay ito man kunog tubaon. Oo. Ina yan lagi breeder ah. Impas. Gibayloan gani da. Di pagsugot si Koreana kay iya to manok ang gibaylo. Mausa siguro. Muning dalan guys oh. Oo. Nagbutas man po to si Riri, di ra kabalakan. Naluag po ni Dani nga sagingan oh. Kuan ni siya, lakatan nga saging. Kisa ita gid ani. Dapto ron ta nang agi sayo. Kay ito ay tumbang ako ano. Tumbang saging. Oh. Ay tumbang saging. Atong kuanan. Sayo de si Papa gikuha. Pag human lagi ni Riri, yan na mi diri sa payan. Adiyan na sila ni Mama Dani ug ni Edin. Kauna sila kay Lunsod sa imong balingon sila ni kanang kuana chipting sa lunsod magbalidit ninyo nga mo ni nga barangay nakabalidit. Daya aya din tong kaniya karon. Ibali mag-request ko dani tayaon mo kon ba. gidong ano ni Riri ang itlog. Mao ni ang pagkaon nga iyang paggamiton og di apoy palina sa iyang pagritual. Kini si Saysay na pa-check up na namo ni siya og mao ra gyapon walay alibyo. Mao ni nga among gidala sa albularyo kay aron amo siyang mapa kuan kay gatuo man gyud mi sa mga ingon ana og maupod na mga kuan diri sa amo apod. Wala man po'y mawala sa amo og magtuo mi og sa dihang iya ng pagasugdan ang iyang pagaritual dalhon dito niya sa sapa ang pagkaon ug unsa ni mauban pa ning mga ilimnon nga pangayo. Dani man gud nga yuta katong tag-iya pagyud ani ay pa napalit dani sa among busing. Ang tag-iya ani katong naka-harvest mi sa among mga gulay kung nakabantay mo ato tong nagtanom pa mi ani sa mga gulay nga naka-harvest mi naibog sila kay wala daw mi naghalad sa ilaha dadto sa among abot diri mao ni kay naandan magud sa una ani sa tag-iya nga pag maka-harvest siya sa iyang mga abot mohalad gyud siya magdawit-dawit ang makarilit ana sa kanang ingani nga mga kuan katong nanggitrabaho pod sa yuta kay uban kasagaran pod nga nagtrabaho sa yuta pag naa sila'y abot mohalad pod sila diri sa ilahang abot ilang lungagon then ibutang ra nila diha sa kuan daw manawag pod na sila mao ni ang
kuan nga si Saysay ang di kuanan, matingala mi sa iya kay na check up na siya nya giresitaan pud siya og vitamins, maulang gihapon walay kuan kana ang walay alibyo. Mao man gud ni siya nga nagniwang pag-ayo kay ang iyang kaunon isuka man dili siya gusto siya mukaon pero ang iyang kaunon iyang isuka na dili dayto ingon nga ulcer to ang iya baday kay nauban-ubanan na dayon na pag pasusi na mo ani sa albularyo ay ha pa ni arang ay ha pa ni kuan iyang kanaang ginhawa mukaon makakaon na siya dili na niya isuka bintaha na lang ni karon kay balik-balik na ang iyang lawas nga kanaang napasusi na mo siya sa albularyo ug wala man po'y mawala sa amoa og mutuomi kay kung ingon ani gani nga kuan ipadoktor nimo dili gyud wa gyud kay alibyo ana maong pauyon-uyon lang ta kay di amang punta sa bukid pero na check up na ni siya og naresetahan na pud ni siya sa vitamins og danhin niya gikuan sa may kawayan kay nakuan pod ang kuan ani kay ang kawayan daw gipang puaw pod ang kawayan pero mao man po'y sugo pod sa among boss nga ipapuril ning kawayan kay para nga dili makahandong sa yuta ug ang lubi pod makakuan pod ang lubi kay nakahandong man ang kawayan mao ni nga nakuan pod siya kay ang kawayan lagi nga ang kawayan pod ngano pod nga gipang puril ang kawayan og iya nang gipang plaster ang mga kuan iyahang paggamiton og pagasugdan na day na niya ang iyahang pagaritual diha. Mao ni kasagaran diri sa amo pag dili gani wala gani napadoktor napa-check up na nimo napadoktor na nimo nakainom nagtambal nga wala lang gyapon alibyo adto gyud mi sa albularyo paingon kay mao kusog gid ni diri sa amo basta diri sa bukid-bukid kay dili kay kita ra tao ang nagapuyo dinhi sa kalibutan na apoy mga dili ingon nato nga dili nato sila makita. Kay kung nakabantay lang mo sa bag-o pa ming nagsugod ani pagtrabaho, grabe ni kasagbot dinhi. O lubas kay ni siya, mura ni siya glasang. Bag-o na lang ni siya na kuan, nahawan nga kami na diri ang nagaatiman. Maong naapag yung daghan nga mga kuan nga mga dili ingon nato ang kuan diri kay lasang baya. At least sa sunod pag naa na may mga abot ani, naa na may ma-harvest diring dapita naa na may mga idea kung unsay among buhaton kay aron dili na pud ni ingon ani nga pagahilabtan nila. Yeah. Bisa ni kasapaan. Untod, subangan, saupan. Ani ako karon kaninyo nagatawag uban ini sa inyong gipangayo nga lamisa nining kayutaan. Uban karon dinhi sa tagya sa tag-iya pagyud niini. Ikaw niini panday na panday hana dinhi sa imong atubangan. Ania karon ako kanimo nagatawag niini sa lamisa. O dili naman ikaw magpabayang sa manok. Ania karon ang akong ihalad kaninyo kini ang mga gikan ining nagbantay ining yuta nga napalit usab nining pabantayan karon dili naman kani imong paggiyahan kay ang imong mga anak usab nagkalain-lain naman nga pagpanagiya og sanlet gibaligya kaninila niining nabantayan usab kay inyo siyang gipangayuan niining lamisa ani ako karon nagkatawag sa inyong lamisa aron sa pag-imbitar niini nga pagkaon aron mahimo kanininyo nga mga pagkaon nga mahimo ang tanan nga makadangat sa inyong pagpangamuyo ko kaninyo nga kining bata niining nagbantay dili kanininyo paghilabtan niining
yuta nga nirin sa sapa nga gikan sa sapa ngadto sa puntod. Ako naghanyo kaninyo magpupuyo niini sa yuta, sa kahoy, sa sapa og sa bato. Ingon man usab niini sa nagbantay, mao kini ang akong ihalad kaninyo nga gikan usab sa ilang mga kamot nga ang manok dili naman ninyo pangayoon kay ngano nga inyo man gipabagbalian sa iyang mga tiil. Misulod man ang inyong espiritu ngadto sa usa ka tawo nga nagbali sa mga tiil. So akong pangayoon kaninyo nga dili usab ninyo balian niini ang nagpuyo niining mga katailan. Kalawasan nga ania karon dinhi nangamuyo ako kanimo niya karon nay panday nagtuman sa inyong gipangayo niining nagbantay. Kay sila niini ang nagugmad busa diya usab kamo nangayo kaniya ania karon sa lamisa do na tay mainom do na isab kitay makaon ug tanan dinhi sa lamisa. So gipangayo man ninyo ang kinia nga walay manok busa kamo na niini maantigo paghagad usab sa naminaw niini sa palibot sa usa ka yuta. Kani nga dapit imo man kani tag-iya niini nay panday. Busa wala naman usab kani karon usab dinhi imo mga anak nagtrabaho ug gibaligya man dinhi sa tag-iya niini sa kayutaan ug mao kini karon sila nagbantay mga kaparintihan ra gyapon mga apo mga kaumangkon gikan sa mangkon hantod sa kaapuan. Ania karon dinhi inyo kaning lamisa nga isip paghagad o pagpangimbitar kaninyo nga kini pangayoon nga area. Kung motikad sila niini nga dili kamo magsamok kanila. Ikaw nay panday, ikaw man dinhi karon mag-una pagkaon dinhi lamisa. Gikan kamo karon dinhi sa kapunturan munaog kamo dinhi sa kasapaan. Kining mga yuta nga inyong bahin, inyo man kuninay panday. Busa ani ang pahinungod karon dinhi sa nagbantay nga imong apo gyapon kani kay side gyapon din sa mga amihan nga mga parente kag sayod kanada na og unsa ka parente. Busa dili usab kini tae nga tawo nga ni inyong nagplay sa yuta ni inyong nagpili. Unsaon man karon nga atong mga anak nagaiya-iya sa pagbagya og unsa ang inyong kabilin. Busa ani ako ron ako kanimo pagpangamuyo sa pag-uli ini sa imong apo nga bata usab ni imong ikapila na nimo ning mga apo. Ani ang mga pagkaon kamo na naman paghagad ni ani kay aron inyo kani mapanampulutan nga kami karon dinhi usab naghagad kaninyo pagpangamuyo ania sa pagtuman sa inyong gipangayo usab ninyo nagbantay kayutaan ninyo nga dili na inyo karon usab kay lain na isab ang nanagya kay tungod nakapasa na kini lagi ang baligya mo man nga kaingunay. So ako kani karon ihanyo kanimo pagpangamuyo nga itugot ninyo dinhi sa pagpuyo ni inyong nagbantay kay aron dili sila mga sakit sa inyong pagpanganhidani nga inyong huyoy-huyon inyong istriyahon nga dili makita. Ani karon ang paghagad sa pagtuman wala balikon ko sa makaisa, makapito, makawalo nga ani karon dinhi wala na tay manok kay imo man gipamalian karon dinhi wala katutuyo nagsunod gayud kamo sa ka espiritu nga nagsugo ni adto busa wala naman ni karon kay inyo man gipangayo nga wala nay manok ani ang itlog man ang inyong gipuli ani karon kamo naman hagad ni ana walay lain kinira man ang inyong gipangayo busa karon dinhi sa pag-aantigo o pagpanghagad kaninyo hapit ka naman sabdi na human o kana usab ang bot ipanghagad og ako na usab kini karon ipabilin pinaagi niini sa paghagad kaninyo. Yeah. Yeah. Kani nga kawayan sa kaputuran antod karon dahil ako pinaagi niini sa paghagad kaninyo dino og itlog o kawas. Yeah. Paano lagi ka mo? Iya dani, natay makaryo. Ani karon ang inyong mga
gipang inom na ania. Amo ni ini nga nagpuyo sa yuta o kawayan. Ania ang inyong mga paghawa kamo ni ini. Subok kamo bayang makakita ng ining sa paglakaw sa taging mag-ugmad. Itong agkaibog, pagtabako, sigarilyo, niya. Ang kaniya nga bahin. Kung gusto, agkaunsanon. Sabihin, na adan malibot, na kung na naman kamo ni ini, kami ni ini, sama sa inyong paghag o pasaylo o tuma ining mga buhaton lagi sa lawas o espiritu. Kini akong pangayoon uban kaninyo amahan pagdahig o pasalamat kanimo sa ngalan sa anak ug sa espiritu. So ani Bila ng palina. basta kandila. Kandila naman to. Sakit ka na. Ito maka nag-ari ganina. Pero mirror nang ipangayo nga katumang ilang tanong nga utan, mga batong mga Nahuman na gyud guys ang kuan. Maulian ako si Saysay. Ulian na namong among pasyente ani. Oh. Pagkasusi dito sa imo, ay ha pa na siya nag mukay-mukay, ay ha pa nagkaon nga. Kuan ka naglihok man din siya gluto sa sudan, gigutom na gid siguro to siya. Ay ha pa din siya nagkaon. Siya may para magtuya iyang kuan. Tural. Ano mo ulang sa mga sukot. Sukot man to dani, man na to man. Naman nag may nakatiman. bangwan sa bayan ng mga tiguan. Ya siguro mga anak gandun sila. Gani nga. Nagdumdumon gani. Balay biya kuno ko dinhi. Na may ilabalay na biya sa unaw. Oh, di may ilabalay kuno sa unaw. Asa yan katong yan batik. Bisag kugkog nito sa una ang duko naturaan din batik din sa Mga bugas. yung konsumo. Dili kini to siya bisag tiguang na siya. Itong bago minyo mimililin nga dinhi kakita ng diag baklay ila tidro nga diya na mag-agiyo na malakturan diya sa una kay ni tidro. Gani na may direktoran. Ano to pitang pinyahan sa una ni Melchor? Kani dani? Imbaw. Di ba baw? Abot man media sa una. Sila Sundon ra mo ni Sunuron, sunuron mo niya sa motor kay para pag abot atos karsada, ihatod ka niya sa inyo. Manguli na sila guys, ganahuman na gyud. Yeah, okay na. Tungabon to nila. Tungab-tungabon to nila. tungabon ko nila. Kuy ganang utang kubo nga isar kasyak. Manguli na mi guys, magbaklay ra mi. Nahuman ra gyud siya. Wala may kurmata. Si Riri, to silang sundon ni mama kay ihatod pa to niya ang manambalay. Pabaklay ra to niya kay danha kay danlugman. Pabaklay ra niya. Pero lagi say. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. Magkuan ta lungag ta sa
saging para i-snack. Kaya di ay saging katong akong gituba sa pag-birthday ni Koreana. So ato ni dungagin. Garsahanoy. Arsahanoy kaya nahinog na no yung arsaha. Hinog na siya guys. Kami lang hinog at yung lungagon para dili gahi. Luto na itong saging guys. So dalon ta na sa sulod para maka-snack na sila dito. Nya ang among tubig nag-agasa. Naglaba pud mi og kanang mga habol, bedsheet. Di si Manang kay mag-upload. Nya di apod si Janice Danhi kay nag-uli siya kay magparehistro sila ni Nestor. Nya wala sila na rehistro kaganiha kay wala diha ang rehistro na ay gilakaw. Balik pa sila sa Lunes. Unya magbiyahe na po ni sila unya para sa Balingasag kay magtrabaho naman po ni sila. Nya di apod siya ti Mercy. Hi guys. Dali dati nanay saging. Kaon sagi gutom. Nya to si Riri sa gawas. Yeah, okay na si Saysay guys. Okay. Basta sa plato guys. Kanya, dili mo ang tuo sa wala. Dili mo ang tuo sa albularyo. Wala may mawala sa ato kung magtuo ta. Di ba ante? Kauntan saging guys. Kaya kanya pag uwi na magkaganya wala na. Kauntan saging. Parisan sa pinaritong tamban, si Riri po nag-isna, nagkaon siya kanon, kay di ay RM. Snack guys. Pinirito na siya tamban.